Welcome back sa atong YouTube channel ug welcome sa atong mga bag-o nga viewer. Naa na pod ta diri karon sa atong Lambo Bisaya. Maghisgot na pud ta sa mga angay natong hisgutan sama sa pagmarites kung unsa manggali ang pwede nimong buhaton sa kalambuan sa imong kinabuhi. Pero naghisgot pud ta diri og kalambuan sa atong mga love life. Mauna para sa karon nga video is atong hisgutan kung unsaon pag-move on. So shout out kay Balot Morales nga nangayo di ani nga tips. Unsa daw mga angay niyang buhaton para maka-move on siya. Kay tungod kay gipaasa siya. Gipaasa siya sa usa ka lalaki nga iyang gihigugma og taman. Manguyab man gyud ang person, no. Manguyab, magila-ila, una makig-date, antod sa pag humag-date, magka-MU na kay ma-fall naman ang girl lalo. Kay syempre pa-fall man po ni si boy lalo. Diba? So, ingon na ang mga mahitabo na gyud nga mga scenario. And then, pagka humandian na, magka-inlovean na, okay, lami kayo ma-inlove, morgidog, mabuang ka sa pag ma-inlove ka, no? Morgidog kag nabuang. Kasi kung sa istorya sa mga barkada, wadyo kayo pakialam. Tungod ka-inlove na inlove ang person. Wow! Lagi, kay nindot ma-inlove. Pero, apil sa pagka-inlove, sa magkadugay na mo, ubisa ganig ang uban sa sugod pa. Naagin na ang mga mag-away, dili magkasinabot, walay mga suporta sa usa. O nang maabot sa punto, no, sa point nga magbulag na. So kapag ka magbulag na, kay gani wala na nagkasinabot, no, nawala ang love, na fall out of love katungod kay di na maayo ang relasyon. So wala na. Sa pag-move on, kung saan man, makakaya ka? Well, karon hisgutan nato ang mga imong angay buhaton para maka-move on ka. Una, ihilak ra na og dawata, no? Ang pinakaunang angay nimong buhaton is dawaton. Apil sa imong pagdawat, no, muhilak gyud ka kay sakit man, ouchi biya gyud ang atong heart. Grabe bisag unsay ato iingon sa atong hunang-huna, pero ang atong heart gyud murag maguba. Kay gali, dili nato madawat-dawat sa sugod. Nganong nahitabo nga nagbulag mo? Unsa naman lang tong mga promises? Unsa naman lang tong mga sweet moments ninyo? Diba? So mo nang masakitan yung kapag ayaw, maghilak-hilak yung ka. Pero ay kabala ka, pwede kang hilak, pwede kang magdanguy-nguy, mahalag mo ra kag unggoy. Bitaw. Ay, kuan na ta ka para kung nag-move on makakaron, makakatawa ra gihapon kasi mo kaugalingon, no? Ayaw kayo pagpalabi pero hilak, kay nga numura kag buang. Ang tinuod gud ana, wala na gyud kay mabuhat mo hilak pa kada isa ka balde. Kung nagbulag na mo, nagbulag na gyud mo. No, ayan na pagka marufok. Ayan na pag marufok person. So dapat imong dawaton nga wala na gyud, no? Rason na nga basin og naay mas better or naay para gyud sa imo or bahalag wala pa'y para sa imo kung dili mo na ikamaayo sa imong kaugalingon. So ang pinakauna nimong buhaton is dawaton, no? Ihilak ra na, ayaw kaulaw nga ihilak na para madawat nimo og dali nga bulag na jud mo. Ikaduha nga angay nimong buhaton para ka maka-move on. Ayaw pangita og lain. Kay nga naman nga dili ka mangitag lain, di ba? Dapat gali mangita kag lain kay para na kay kuan ka nang makalimot din ka sa iya. Dili oy, pag-move on og fair. Kay nga no, kapag ka mangita din kag lain, sure ka nga kanang bag-o nimo nga mauyab or mahimo nimong panakitbutas, okay pod. What if dili? Di ba? So, magbulag na pod oroy mo. Masakitan na pod ka otro. Mag-move on. Balik-balik na lang. Di ba? Ayaw sa pangita og lain kay dili nimo masigurado nga pag kanakauyab ka og bag-o, bali 1 month pa mo nagbulag unya. Kauyab din kag bag-o. Sure ka? Tarungon ka ana? Ba, sure ka nga magkasinabot pud mo? Or biskay na-attach na ka nga 30% kay panakiputas pa man lagi nimo siya, na-attach kay 30%. Tapos mabroken ra gihapon ka kay wa gihapon na okay ang inyong relasyon. So mas maayo nga ihatag nimo imong panahon sa imong pamilya, sa imong mga barkada, sa imong kaugalingon. Unaha, ayaw pangita og lain. Ikatulo, gawas og paglingaw-lingaw. Di ba? Ayaw pag huna-huna kung makagasto ba ka, pag mugawas ka, basta lingaw imong kaugalingon. Dapat
imo tong ma-erase ang sakit nga kagahapon sa imong bag-o nga mga buhaton karon. Kana bang naamoy sweet moment sa una nga pag imong huna-huna na grabe gyud makilak-kilak jud ka kay kalami ato nga mga memories namo no nawala raman to. Kalami ato nga mga promises namo no na-erase raman to. Murag nawala man mga bakakon gyud siya. Ba ang iyang mga gipag-istorya sa imuhan wala niya natuman. So bakak gyud ang tanan no. Dili na nimo angay balik-balikan pa. Ang imong huna-hunaon kadto nga mga nindot kaayo nga mga anak butsay mo ang kinabuhi ma-replace to ba ug bag-o nga mga moments. Halimbawa ang laag mo sa Palawan o ikaw laag na pud ka sa kanang Baguio o kada ba kanang mag-create ka og mga bag-ong memories nga wala nimo nabuhat sa iyaha para katong mga sweet memories ninyo, sweet moments ninyo matabunan to sa mga bag-o nimong i-create nga mga sweet moments, di ba? Sa imong kaugalingon, sa imong barkada o sa imong pamilya. So, ayaw pagka-hadlok makagasto ka kay ngano nagasto gani ka sa iyaha nga gibiyaan ra man gihapon ka. Di ba? Ikaupat, pag-focus. Focus ka. Focus ka sa imong kaugalingon, focus ka sa imong pangandoy, focus ka sa pag-grow ba, focus ka sa pag-glow up, focus ka sa pag-angat sa imong kaugalingon. Kay katong panahon nga naa pa imong uyab, nagtuyok ra imong kalibutan sa iyaha. So karon ka nagbulag mo, be thankful. Ngano, nagka-chance ka para mas mailay imong kaugalingon, para mas mahatagan imong kaugalingon og panahon. Kay basin dayog na kay mga gisit aside nga mga disregard nga mga kaugalingon nimong gusto tungod kay imong gipili nga katong imong time ihatag sa imong uyab. So karon nga nagbulag mo, i-focus sa imong kaugalingon, no? I-focus sa imong kalambuan sa imong kaugalingon. Mao gali ingon ko sa inyo nga lambo Bisaya. Kay ngano, ingon ana nga akong ginabuhat karon. Ang nag-focus ko sa akong kalambuan, nag-focus ko kung unsay pwedeng ma-improve na ako sa akong kaugalingon. Kay human naman katong naggikan ko nagbulag sa akong uyab, ako namang nabuhat tong mga panahon nga uyaban gyud. So karon nga single ko, akong gi-grab ang opportunity, gi-grab na ako ang chance nga ma-focus akong kaugalingon, no? So ingon ana, pag-focus. Labi na sa imong mga pangandoy, focus gyud na. Dapat naa kay target. So, paagi nga naa kay target, ma-reach ni mong target, ay mong buhaton is pag-focus. Love yourself, prioritize yourself. Ikalima, og last nato nga atong paghisgutan sa imong angay buhaton para maka-move on is likay siya. Pag moingon kag likay siya, ayaw pagpapansin sa iya, no? Halimbawa, last na nga niingon ka sa iya nga naman kita giingon nga what if ako pa ditong gi-fight? What if ako pa ditong buhata sa ang pag-fight, ha? Before ka mo detach gyud, buhaton sa nimo ang pinaka-fight. Halimbawa, i-reach out nimo siya, ingon nimo siya nga willing ko. Halimbawa, marufok pa ka, no? Marufok ang person. So, maingon ka. Pero pag siya na maingon nga dili, enough na, diha nakataman. Tapos, likay na dayon siya. I-unfriend siya sa Facebook kung di pa nimo siya kaya makita. I-unfriend nimo siya sa bisag asa nga kuan sa nga platform sa social media sama sa Facebook, TikTok or unsa pa man nga friends mo, no? Kay para dili nimo makit-an siya kada adlaw, so dili ka ma-remind sa iya. After a year, pag kita nimo sa iya nga naka-move on na ka, o di wala na. O di ba kanang murag dawat na nimo kaysa sa adlaw-adlaw nimo siyang makit-an, murag grabe ra pud kaayo, masakitan pagyapon ka kanang samad ba unya, permi pitong igo kabantay wanang samad nato unya perming masangyadan, di ba dili siya maayo. So imo nga ngay buhaton para maayo ang sakit sa imong kasing-kasing, no, samad sa imong kasing-kasing, likay siya. Mao to gani, i-unfriend nimo siya sa tanan nga mga platform sa social media kung asa mo connected. I-block nimo yung number o i-erase nimo, pero kay memorize man nimo, talo-talo man ka, no, loss. Buhaton nimo, di magita nimo makuan sa imong memories gali ako karon memorize pa pud nako. Ang imo lang is ilimot nimo gyud, as in ilimot nimo 100% nga ang mga medium, ang mga dalan nga para makonekta mo. Ayaw pud pag adto sa mga lugar nga mo adto siya, kabalo ka nga didto gyud siya magtambayan, didto gyud pud ka mo adto kay para mapansin ka.
ay talo-talo. Di ba? Likay. So, sa ingon ana nga paagi, maka-move on ka. So, ayaw kalintino ang 5 ka mga angay nimong buhaton para maka-move on ka. Huna-hunaa para na sa imuha. Unya, diri ta kutob og daghang salamat sa pagtanaw ani nga video. Ako, si Baldo, o kayo kalimte, perming hinumdumi nga, Lambo, Bisaya.